kami sa terminal guys, sa supermarket. Malit mi og kwan guys, merinda. Merinda sa bata guys. Bitats kid. Grill na. Guys. Hi. Hi. Oh, so ne. Okay guys, so nasa itagkarak guys. Saan na siya? Ice cream naman paliton. Mayaman lagi karon. Oh my God! Talaga yung kwarta. Hi guys, namin sa Sigmore guys. Kamalit may upan guys. Sa Merinda na mo guys ay Paris guys. Nagmay na mo guys. Wala na kami magsuroy-suroy guys. Ay kwarta. Ang bugoy guys. Hi. Hi. Ina, bugoy kayo na guys. Ina na. Metri guys kay pili kami kwan sa imong dira. Ay grill. Yan na. Ali. Pili na kasi mo kanang sito. Pila boksito. Dua. Ini bugnaw. Ina dali na. Kwartay dali na ba? Yung mga gida. Ina. Spinta tao lang may mag-chicken. Prito isda ba? Fried chicken. Fried chicken? Hi guys. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Vlog my welcome. Uwin sana. Ayan na anak. Dali na. Dali, kibugnaw niyo. Dali na grill. Wow! Bigas buwin. Tulog na isa o. Nga na. Dali na. Dali na grill. Guys, isuroy kung kinalagsa guys. Para guys. So. Ay mga kwarta guys. Asa na itong isa. Tara guys, so dungol kayo nga bata. Dali na! Nagkakakan guys. Oy! Ito na, kasala ka ron. Yun na, bye-bye na. Bye-bye. Bye guys.